everyone, this is Wen Lasan from Holy Wind Bible Gospel TV, and you're listening to our 1 Minute Meditation Podcast. So, a lot of people know nga naka-experience of mga discouragement, mga disappointment, or they cannot even see their value in life. But today, ato ang hisgutan ang bili or value. Unsa man ang imong bili diha sa Ginoo. So, ah bisan kung ang daan nga 1,000 peso bill naa sa basurahan, dili nato kana matawag nga basura. Hugasan lang nga limpyo ug panggaon kini. Wala kita gitawag sa Dios nga makasasala kinsa nalaglag ngadto sa sala. Gihugasan kita niya nga limpyo sa dugo sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Ug gitawag kita niya nga iyang mga anak. Nabati ba nimo nga dili ka angayan tungod sa sala? Sulayi og pakigtutok diha sa Ginoo. Nahisulat diha sa mga taga Roma 5:8. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. So kinahanglan no na aduna kitay 1 millimeter space sa atong mga kinabuhi aron modwell ang Ginoo kanato. And think about Jesus even for just 1 minute only. So if atoan ang buhaton, posible nga mausab ang atong mga kinabuhi by the Holy Spirit. So, no, I hope you find your true value di sa imong kinabuhi. And that's our 1 minute meditation. God bless you and goodbye.